Mga kapuso, alang sa atong special Lenten Day episode, istorya sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo ang atong hisgutan ug aron ipadayag ang iyang istorya atong makauban si Tatay Cesario Aparecio, kinsa deboto sa 14th Station of the Cross dinhi sa Guadalupe Shrine. Tay Cesario, maayong buntag ug dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta? May buntag sa Sarel, nagpasalamat ko nga niya mo nakabot mo din ning bukid sa Guadalupe. Tay, atong hisgutan kung paunsa ka ba nahimong deboto sa 14th Station of the Cross dinhi sa Guadalupe Shrine. Nakasugod ko din sa 1997. Ikan adto primero gid ako mo'y nahimong lay minister dire. So hantod karon na ako napabilin ko din sa Guadalupe, kadibotes. So parte og mga kaagi gud nga sa sinugdanan. Dili kay ko makarili tungod kay 97 pa man ko nagsugod niya. Nagsugod ko siya sa 1987. So 10 years ang among gap. So yan ang mga panahon na nga dinhin ako. Ay mga gagmay na mga experience sa among panginabuhi. Sa among mga kuan lugar panginabuhi namo nga sa tanto namong bisog pagpaningkamot bisan pinobre. Kaloy sa Dios na malampuson gyapon. Tungod kay wala gumi buwag pagampo nga unta ang tanan grasya nga ibubo namo amo gyud kampingan. Aduna ba kay mga kasinatian o mga kalisod sa kinabuhi na naagian nga mo'y nakapalig-on sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo? Daghan ang mga pagsuway nga akong naagian sama pananglitan sa among panginabuhi. Diin labihang kaapiki gyud natong panahon. So lisod kayo ang among kuan tungod sa maapas mi sa matag adlaw namong panginahanglan. Pero kaloy sa Dios, kundi lang yung ka mabuwag pag-ampo, nagyapoy ka ugmaon nga mapuhan mo. So sa tanto namang pangamuyo, nga unta matagaan lain nga trabaho, nakasulod ra gyud ko Del Monte nga medyo luwag-luwag gyud ang among panginawa. Medyo do na improvement nga kuan makapa-eskwela ka na kay medyo na naman sa kuan nga salary lugar igo-igo man gyud nga makabuhi sa pamilya. Tay, sukad nahimo ka nga deboto dinhi sa Guadalupe Shrine, unsa bay nakita nimo nga kausaban o benepisyo sa imuhang kinabuhi? So para sa ako, ang milagro kita akong kinabuhi kining ako mga anak nga dili balay alalim nga magpa-eskwela ka o magdungan ng tulo ka kolehiyo. Ampo yo ka nga mo na manta magmalampuson ang imong mga anak. So maabot gyud na sa imong kinabuhi. Pero ay lang sa gulig binuang. Na may uban nga magampo niya pagahuman tuwa na din iskuhan na ako dili. Sa imuhang tan-aw, tay, ang imuhang pagkadeboto dinhi sa Guadalupe Shrine mas nakapaduol ba sa imuhang relasyon ngadto sa Ginoo? Sa akong kuan ng Ginoon mura og presko ni mo paminawon kanang labi na og na kay mga problema ginagmay niya imong iangad pangayoon nimo. Ya successful lugar mo rag lami gyud paminawon labi nang niya kadinhi po sa Guadalupe dinhi ka mangayo bugnaw nya urag imong ikay mamat yun ang birhen nga labi na panahon sa gabi kanang mga alas 12 sa gabi. Ani mo din ani mo din alas 12. So mo na ang panahon nga kami mangayo yun. So kaloy sa Dios ang gyapon successful gyapon. Sanglit lisod ang dalan padulong dinhi sa Guadalupe Shrine. Tay, wala ba kini nahimong babag alang kanimo nga ipadayon ang imuhang pagkadeboto? Dili man ko kani karon kanang kumisis nga di naman gyud siya kani bisag pagtikang lang murag lisod siya. Pagikan ako kailak kanito kay muban. So kanang pagtabok-tabok sa sapa kuan gyud na risky gyud na siya pero hugot lang gyud imong pagtuo. Murag buliwa gyud sa imong pagtabok. Kay og kanang yun hinuon sa sinugdan kadto gyud sa una pang panahon sa pagsugod gyud mo murag bugat gyud sa mubot. Nga layo tungod sa layo nya tabok pa ka sumba. Ang sumba sa una dili ingana. Lawom pero dili sulog. Mo tabok mi sa una taga dinhi gud taman. Pero hinay kayo ang flowing sa tubig. Dili pares karon nga nabaw pero sulog kayo. Nya bateon mo nga asa ba makuha sa nato sige ta ulik balik dito. Pero tungod sa mga pag-ampo nga ato yung adto na kay
mao gunay atong inahan nga tinuod nga inahan. So mga ta dito tabang dili ta kay ingon nga ang ato lang tungod kay initan ta kakapoy may magpasulabi na to kundi buhaton na to kung tinuod ang nga musunod buhaton na to kaningon man si Kristo nga kung tinuod ka nga musunod nako buhata ang ako ipahimo nimo. Karon nga adunay pandemya sa COVID-19, unsa ba imuhang pag-ampo tay? Sa kanang na mo ginagipang ampo na unta kaning sakit nga pandibid mawala na ni siya nya kadtong mga tao nga gitahasan gud nga na gyud unta ang ilang kuan maka pagita gyud sila pamagi nga mawala gyud ni siya. So kung ikaduha sad gusto gyud na namo nga pananglitan og ang tambal nga naa ug pananglitan sa mga lugar ng injeksyon. So manghinaot sad mi nga maapuran mi. Sa matag tuig na imong pagbisita dinhi sa Guadalupe Shrine, unsa ba imong mga pag-ampo o mga pagpasalamat ngadto sa Ginoo? Pasalamat ko kay tininuod yun nga pagpasalamat. Kay unsa man po'y pulos o magpasalamat ko niya imo lang murag wa lang bitaw ko sa imo ha murag pasalamat ka niya hinlabay lang hinanglan nga inyong tanong gyud inyong una nga dawaton ko ninyo unsa ang mga sakripisyo unsa ang mga trial sa inyong kinabuhi. Kay kung mo surrender mo na kana nagpasabot nga dili mo kumpleto dili lugar ingon nga heartily gud nimo na nga gidawat nga devotees ka pero imo na siya dawaton imo na imo tagag sulbad ba pangitaon nimo unsa ang pagsulbad mo sa problema ng mga problema. Daghang salamat Tatay Cesario sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV. Daghang kayong salamat sir. Imo kong gianhian din eh. Kini ang At Home with GMA Regional TV.